Other thing pa, ako lang tong i-istoryahon katong ah, flood control nga na kuan nabuhang ang katong tumoy. So gipost dayon nga mao ni mao na kanang dili na ta magsawsaw sa problema sa national government. Honestly, sa tanan nga nagtan-aw karon, gusto nako makabalo mo tanan ever since paglingkod ni Gov Victor. Hangtod ako naging congressman, hangtod among mga anak naging congressman, naadyoy mo duol namo nga ambot kun sa tawag ana nila mga fixer, naadyoy mo duol namo nga mubutang mig project dira sa inyong district, dayon kami na bahala, muhatag lang mi sa imo. Wa jud mi ni dawat ana. Dili gyud mi gusto mo dawat mo na gitawag og mga ghost project or unsa man ang mga projeka. Ngano man? Nganong dili man mi mo dawat? Number 1, hatagan ta og something. Paghatag na tog something ana, kung magkinaunsa na, dili na ta kabalibad kay nagdawat man ka. So, inig mabulilyaso ang project, wala na sila diri, kay di man sila taga diri, kinsay awayon sa katawhan. Kami mo'y awayon, kay kami may naadiri. So, akong pasalig sa inyo hatanan. Sukad si Governor Victorio ang congressman, hangtod ako ang congressman, hangtod si Kong Victoria ang congresswoman sa 2nd District. Di ko manghilabot before ni congresswoman. Kay wala mi kabalo ana. Ang ako alang kang congresswoman sugod. Dili jud mi musugot. Kapila na mi giduol. Dili jud mi musugot anang maingana nga project. Kay kabalo mi nga dunay mga binuang ana unya luoy kaayo ang ato ang katawhan. Ingnon din tagdakog project pero pagtan-aw dito way nakita. Ang ako lang katong nabuhang gamay ra jud kay siya nabuhang kung inyong tan-awon ang uban nga project tag billion, 10 billion, 20 billion, 30 billion, then human wala jud kay makita nga project. O dili ba nga bungkag dayon. Katong ato ang project ang time to ni Kong Victoria, 20 million rato, ang tumoy ra ang nabuhang, giayo dayon nila sa DPWH, gipaayo sa contractor. So ang ako lang unta, kanang, kung unsa lang gyud ang tinuod, mo ay ipagawas nato. Nalagot manggug ko ato, kay ang gipagawas sa national news, ang katong old picture ba nga buhang jud kaayo ba nga giayo na manggud to. So ang ako lang unta kato lang untang present nga picture ang gibutang. So I hope nga daghan man gyud kaayong project. Ako galing giingon sa DE nga ipagawas gud na inyong mga project dira nga properly implemented man ni ato ang mga project diri. Dili ni siya mga binuang. In fact, kami ni Gov, dili mi mosugot nga ang mga kontraktor kanang taga Manila. Amo ang gusto gyud kontraktor taga diri sa atua, parang kung unsay problema ana nga project, naatay maduol, naatay matawag nga